Hello, what's up mga kaidol, natas paborong kay nanguha tag sinagulyas. Ngawat. Nangawat di ay tag sinagulyas. Lami kayo kay mao pa siguro pag bunga-bunga ani ba nya antag iya ani wala pa kakuha kami pinang una nagkuha. Kakaano ko hinog pero Bro, sa man? hinog. Tara hinog ay. Ikaw mo apil liso boy. Nga dimdag to no liso. Di ako nimo. Ara guys kay Mahugal. nindot kay ning manguha tag nga dito ang tanom kay ngano. Kay makapupog ito ba asam to eh. Tuwa man ara. Ay sigkuan matagak ta buang ka. Kahinog. Batim to pagkahinog ah. Namlam ni kay ang tag-iya galakaw padung ri. Pero dali na pasabton katagaan man. Nindot ning naati tanom kay mangani ta ba no? Law pa man puro. Ilaw nga na may hinog ka na dayo. Nung hinog lagamay. Nindot tong hinog yun no? Baday. Hinog purida sa nimo. Nga saksak sinagol basta tanaw na mo makikit okay daog. Okay tigi. Ganina nakakaon pa ta. Asa man to? Nakakuha ka? Ay, haya gud mo. Ay mga kuante guys, pero kuan ba kanang sa pangalan na? Nang murag tambalagaw pa kay ba? Tara oh. So. Kuan na ba laya na ni bang tagak to bagi ate na ni. Mangana gid tag iya. Dagkaban tagak lagi mo. Wa mo nang hidgod. Hobe, hawa diha. Siglon na laya niya itong kita makan ba? Hindi ka ba ba laya ni? Ya. Tara. Dili kay hinog. Kanang murag kabalagaw pa ba? Ha? Hindi bitaw. Tara guys. Dili kayo. Ay, basta naman. Sabang kita sa kaya ni San? Laya di sana ano? No, di parihar no. Laya na. Laya na kung kita makan. Mura ra kuan. Hinog. Mura ra kanang ano ba no? Parihar kulo ang lawas ba? Kinugamay. Hindi ato ang tanong ba kay Wala man di. kusog-kusog tam kaom. Ha? Ano gimo lagi? Aslo mo na kuha. Asa? Be, ito. Na guys, nakakuha na. Hinog kayo. Tingbunga meron nga no? Ngayon siya basta mamunga kang may mga dahon kaya ba no? Tagang bunga pa. Papagkuhan pa. Kalame. Moro to guys kay kamar kay bunga. Amat isa. Ay mo pagsusuwid na ko nga mga katog dili ato ang tanong ma. Kay nananghin mi ganina raman to musik nalimot na to ba. Moro to guys, salamat kaya. Salamat kayo kay natagak niya ko. Manang motiwas tagkuha ang may video ha. Salamat.